Mayong adlaw, mga pinalanggang lolo ug lola. Ako di ay si Nurse Maricel, inyong kauban karong adlaw sa atong health podcast. Kuyog nako karon si Sir Arvin, ang atong nutritionist, aron maisgutan nato ang importante kaayong bahin sa atong pagkaon, ang protein. Before ta magsugod, pahinumdum lang. Kini nga atong hisgutan karon kay para sa edukasyon lamang og dili kapuli sa tambag sa inyong doktor. Karong episode atong hisgutan unsa ang protein, ngano importante ni sa lawas ug unsa ang mga mas healthy nga alternatibo nga atong mapilian. Sir Arvin, unsa di ay ning protein? Ang protein kay usa ka nutrient nga makatabang sa pag-ayo o pagpalig-on sa atong kaunoran. Mao ni siya ang motabang sa pag-repair sa lawas kung kita masamad o kapuyon. Makahatag pud ni og kusog para sa adlaw-adlaw nga lihok. Kini kay mga pagkaon nga makatabang, mapabaskog sa lawas ug moayo sa atong kaunoran. Importante ni siya aron magpabiling kusgan og himsog ang lawas. Daghan kaayo ang nagtuo nga para dili ta mawadan og kusog sa atong unod, kinahanglan jud mo kaon og daghang karne, labi na red meat. Tinuod ba ni Sir Arvin? Dili gyud na tinuod. Dili kay daghan og red meat para mahimong kusgan. Ang sobra nga karne, labi na kung tambok o process makadaot pa gani sa lawas. Processed meat, mao ba na ang longganisa, tocino, corned beef, ug beef loaf nga gikan sa lata, Sir Arvin? Oo, sakto kayo, Miss Maricel. Kasagaran ani taas ug asin ug tambok nga makapasamot sa atong hypertension. Mao ba, Sir Arvin? Mao di ay nga dili siya maayo kung permi kaunon. Oo, kung sita o kaon ani, mosaka ang presyon. Ang atong mga ugat mahimong gahi o posible mabara. Sakto ba sad, Sir Arvin, nga ang tambok nga parte sa baboy o processed meats mo ang hinungdan nga dili na flexible ang ugat? Sakto gyud ka. Mao nang mas maayo mangita ta og mas healthy nga alternatibo sa protein. Pinanangang lolo o lola, kung mapulaan na mo sa sige karne, takhan pa ta og laing mapilian nga protein. Example nata is ang tofu. Kung ganahan mo og barato og sayon luton, pwede kayo ni iprito or isabaw. Ikaduha, munggos. Traditional og barato. Lami pag yun i-partner sa gulay. Ikatulo, isda. Mga bangos or mga galunggong. Mas healthy sa kasing-kasing kumpara sa red meat. Ikaapat, manok nga walay panit. Kung gusto gihapon og karne, pili ang dili tambok. Ikalima, itlog. Dali ra kayo lutoon og barato pa. Ikaunom, gatas. Kung kaya sa budget, maayo para sa kusog ug buhok. Ikapito, anong yogurt. Kung gusto mo og medyo social gamay, naani sa grocery og healthy food. Kawalo, balatong o beans. Pareho sa munggos, taas og protein o fiber. 9, mani or ang peanuts. Pwede snacks pero ayaw lang pasubra. 10, tahong or shellfish. Kung naa sa dapli dagat, fresh o barato ng protein sources. Kaulayan, chicken liver. Barato og daghan og nutrients pero kaunon lang sa sakto nga kitaghanon. Makahatag gihapon na og kusog? Oo, makahatag gyapon na og kusog sa kaunoran ug mas luwas pa sa kasing-kasing. Unsa man ang sakto nga paagi sa pagkaon sa protein adlaw-adlaw? Dili kinahanglan daghan kaayo sa plato gamay ra nga bahin ang protein. Mas importante nga naay gulay ug prutas para balanse ang pagkaon. Pwede ba nimo ihatag ang pinakasayon nga tambag para sa atong mga tigulang? Oo, mao ni. Likay ang pirmi nga pagkaon og longganisa, tocino ug hotdog. Pili ang munggos, isda ug manok. Ayaw pa sobra sa karne ug himo ang balanse ang pagkaon.
Mga pinalanggang lulo ug lula, ang among gi-share karon nga impormasyon kay base sa gipublish nga datos gikan sa National Nutrition Council o DOST, FNRI, aron gyud ni gikan sa kasaligan nga ahensya sa Pilipinas. Busa, hinumdumi ang protein importante para sa kusog o pag-ayo sa lawas, pero dili kinahanglan mapasobra sa karne. Daghan ta og mas healthy og baratong alternatibo nga makatabang gyapon sa atong panglawas. Sakto nga pagpili sa pagkaon karon, maoy puhunan sa maayong mga lawas ugma. Magpabiling himsog, pinalanggang lolo ug lola, amping kanunay og kitakit sa sunod episode. Salamat kaayo Sir Arvin. So, mauto bahin sa protina. Kabalo mo, bisan pa kanindot sa atong sudan, usa ka butang nga pangitaon gyud nato kay ang kanon. Kita mga Pinoy, dili gyud ni mawala ang kanon o karbohidrato. Kini mga pagkaon nga makahatag og kusog o enerhiya. Tinod bagyod na ang kadunggan sa uban nga ang puti nga bugas kuno ang pinakahimsog nga carbs kay dili makasaka sa sugar. Kasagaran na madungog kini pero atong klarohon ang puti nga bugas makapataas gyud sa blood sugar, busa hinahinay lang sa pagkaon niini. Ilabihin na kung naatay diabetes o hypertension. Isa husto nga pagpili sa pagkaon, mas mapanliptan nato ang atong panglawas. Mao di ay Sir Arvin. Pero na ako'y nabasahan nga doon na di ay ni koneksyon sa pagpundo og asin sa lawas. Unsaon man na pagkahitabo? Oo, Miss Marcel. Kung sikit o kaon og daghang puti nga bugas, mapugos ang atong lawas sa paghimo og mas daghang insulin. Kining insulin mao ni ang magsuko sa atong lawas nga itago o ipondo ang asin. O kabalot atong pinalanghan lolo og lola, nga kung daghang asin ang mapondo sa lawas, musa kagyud ang atong blood pressure. Mao di ay na ang rason. So, para sa atong mga idaran nga ganahan gyud og healthy nga pamahaw o paniudto, unsa man ang mas maayong nga alternatibo kaysa puti nga bugas? Ang pinakanindot nga piliuners, mao ang mais. Mas maayo ang mais kaysa sa puti nga bugas kay mas taas kini og fiber. Tungod sa fiber, mas hinay ang pagsaka sa sukat o sa lawas ug mas dugay asabta mabusog. Mas kaan kini sa lawas ug mas maayo para sa kasing-kasing sa atong mga idaran. So, dili gud ta kinahanglan nga magutom. Kilahanglan lang nga paghuna-huna kung unsa atong pilion. Imbis puro puti nga bugas, pwede na to pilion ang mais para mas kontrolado ang atong blood pressure. Sa mga idaran, dili na ganahan og mais, Sir Arvin, unsa pa man ang lain na alternatibo na mahatag nimo? Sakto cute ka, Miss Marcel. Dili magkutanan sa ato ganahan og mais. Daghang gyud ta og kapilian. Naay kamote, saging saba, oats, or mga brown rice. Sa ato pa lolo og lola, dili kinahanglan nga rice is life per me. Pwede ra gyud ta mag-usap-usap para sa mas ligo nga kasing-kasing. Daghan na kita nakatunan bahid sa mais o kamote Sir Arvin. Pero kanilang uban natong mga lulo o lula naanad mang gyud nga only rice sa una. Unsa man gid dapat ang saktong takos o gidak-anon sa atong kanon matag adlaw? Nindot na nga pangutana, Miss Marcel. Sa tinuod lang dili man nato ibawal ang kanon, kinahanglan lang yun og limitasyon. Ang pinakasimpol nga lagta para sa atong mga edaran, mao ang isang kumo o ang gidakon sa iyong kumo. Maura na ang saktong takos sa kanon matagkaon, dili ang isang kaldero ha. Hala, kumo ra di ay? Lulo og lula, basin ang kumo sa uban, dako kaayo ha. Pero Sir Arvin, gawa sa kanon ug mais, nababaylaing gikaon o giinom na wala nato mamatikdi nga parehas og epekto sa carbs o sugar na diay ito? Oo, naagin na. Pananglitan, kining paborito sa tanan nga 3-in-1 coffee o mga soft drinks nga imno nato, kanang Coke or mga Sprite. Daghan kayo na og asukal. Lo og lula, bisan gamay ra ang sachet
or isa pa ka botilya paspas na makasaka sa atong blood sugar. Salamat kaayo Sir Arvin. Klaro na gyud atong pinalanggang lulo og lula nga ang kanon mais maoy tinubdan sa kusog. Pero kabaluta pinalanggang lulo og lula nga kun naay salo-salo o fiesta diha sa inyoha dili lang gyud kanon ang bida sa lamisa. Naagyud na ang nagnidlay nga humba, mga crispy nga chicharon o mantikaon nga lechon. Mao na karon dili sa carbs mo dive nata sa topic nga fats o simpleng terminolohiya nga tambok. Kung nganong importante man sabni o kanus amani mahimong delikado. Kaila gyud ta natong mga Pinoy ilabi na dinhi sa Sugbo nga rice is life. Pero dili tab nato mawala ang mantika. Sukad sa pamahaw hangtod sa panihapon murag ang default nato nga luto kay prituhon, gikan sa pritong isda, pritong itlog hangtod sa chicharon. Basta crispy paborito gid na sa tanan, di ba pinalanggang lolo ug lola? Gusto yun na Miss Marzel ang paglubog sa mantika or deep frying mao gyud ang pinakasayon o pinakalami nga pagi para sa kadaghanan. Pero mao ni ang kamatuoran Miss Marzel. Ang deep frying dili man nalipod sa atong mga ugat sa tinuod lang. Kini mao'y kaaway nila. Ang pagkaon nga nalubog sa mantika masuyop sa sobrang nga tambok o kaning tambuka mao'y mahimong bara sa atong mga agianan sa dugo. Ingon niya na nagsugod ang hypertension. Kung ang dugo makisod na og agi tungod sa mga basura nga tambok gikan sa sige og pinirito. Hala, pinalanggang lulo ug lula, pait man paminawon pero kalami sa pinirito na ay bayad ang atong kasing-kasing. Kung likayan ang sigig pinirito, unsa man ang mas maayo nga paagi nga dili sa mawala ang lami sa atong sudan. Dili man nato imawalan tanan, pero mas maayo gyud kung atong maliko ng tradisyonal o mas natural nga pagluto ang mga tinuwa or mga sabaw-sabaw or kana atong mga sinuba, anong mas maayo man ni? Kiniini nga paagiha ang sobrang nga tambok sa karne or isa isda motulo og mawala imbis nga masuyop sa kini og balik sa pagkaon. Tinula gyud ay ang bida. Mas presko na, mas gaan pa sa tiyan. Pero Sir Arvin, naaba gyud tay tambok nga matawag nato og himsog. Basin og mahadlok ang atong mga edaran mokaon og bisan unsa nga naay tambok. Ayaw mo kadlo pinalanggang lolo og lola kay kinahanglan gyapon nato ang tambok para sa enerhiya. Basta ang himsog nga tambok lang ang pilion. Pananita atong mga lokal nga isda sama sa sardinas o sa tuloy, kini mga isda puno sa omega-3 usa kini kamatang tambok nga maayo kaayo para sa atong mga ugat, mga tabang ni sa paglibyo sa mga bara aron nindot ang dagan sa atong dugo. Nindot nga balita. Sa ato pa, dili kinahanglan nga mahalong isda ang atong garbo nga sardinas o tuloy dinhi sa mga merkado. Solusyon na di ay para himsog nga kasing-kasing. Mga pinalanggang lulo ug lula, ang pag-atiman sa atong lawas magsugod sa husto nga pagkaon, labi na sa pagkaon nga adunay protina. Ang protina makatabang sa pagligon sa atong lawas o pag-ayos sa kaunoran. Ayaw kalimti ang pagkaon o hustong pagkaon aron magpabiling kusgan, lagsik og layo sa sakit. Salamat sa Miss Marcel. Usa ka mo buo nga recap bahin niini na episode. Protein, carbohydrates ug ang fats. Pili ang masimso ka pagkaon sama sa isda, manok nga walay panit, munggus, mais, kamote, or mga brown rice. Ug di kay ang process or mga tambok ug pinirito nga pagkaon aron maprotektahan ang kasing-kasing ug makontrol ang blood pressure. Og usa ka pahinumdom kini nga podcast alang lamang sa edukasyon ug dili kapuli sa tambag, diagnosis o tambal sa doktor. Kung kamo mobati og dili maayo, magpakonsulta dayon sa inyong physician ug ayaw basta-basta usba ang inyong lifestyle nga mahimong maapekto sa inyong panglawas. Mag-uban kita pag-usab sa sunod higayon alang sa dugang kaalam bahin sa panglawas. Ako di ay si Nurse Maricel. Why, si Sir Arvin J. Solis. Paalam na. Daghang salamat.